Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kami. Mga igsoon, maghinulsol na kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang angayan paghalad ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagagupisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ugod ako iyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasailuon ang atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo, aga ka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw. Hugatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa, pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon, aron makaampo kamo. Labaw sa tanan. Paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa diha sa inyong panimalay, sa walay pagbagulbol, ingon nga maayong pinayalan sa nagkarinlaing mga gasa sa Dios. Ang tagsa-tagsa kinahanglan magamit sa talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios, alang sa kayuhan sa uban. Ang nagwali kinahanglan magwali sa pulong sa Dios, ug ang nag-alagad kinahanglan mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios. Aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay iya ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw isipa nga kini talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Hinunua, paglipay nga makaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. Aron kamo magmalipayon inigpadayag na sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel diha sa iyang mag
Pasadia ang mga anak sa Siyon, diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ug kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadia ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Kay ang tag-as nga mapagdaig sa Dios, maaniyaon ta sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanang mga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, alleluia, wikain mo po, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayon ikaw, O Ginoo. Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto sa templo o mitan-aw sa mga butang niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania kinuyugan sa 12 ka tinud-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoyng igira nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan, kay dili pa man ting bunga. Mingon si Jesus sa igira, "Sukad karon wala na'y makakaon sa imong bunga." Ug nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanan nga namalit ug namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamisa sa mga mangingilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa tugkaran sa templo. Unya gitudluan niya ang mga tao. Nagingon ang Dios diya sa kasulatan, "Paganganlan ang akong balay ug balay sa pag-ampo alang sa tanang mga tao, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Nakabalita niini ang kadakuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod. Busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Hesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang mga pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkasawom-sawom na si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mibiya sa syudad. Sayo sa pagabuntag samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoyng igira.
Kini nalaya na gikan sa kinatumyan ngadto sa mga kamot. Og nahinumdom si Pedro sa pagtunglo ni Hesus sa kahong igira, og siya miingon kaniya, magtutudlo tan-awara namatay ang kahong igira nga imong gitunglo. Miingon si Hesus kanila, timan-i kini, kun kamo may pagtuo sa Dios, makasugo kamo niining bungtura. Maalsa ka og layat ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, kung dili nagatuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini mag-ingon ako kaninyo, nga kun kamo mag-ampo og mangayo og usa ka butang, tuhui nga madawat ninyo kini, og mainyo gayud kini. Inigtindog ninyo aron pag-ampo, kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylo una siya, aron ang inyong amahan nga atoa sa langit, mapasaylo usab kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Diha sa to Ebanghelyo atong nadungog, gitunglo ni Hesus ang kahoyng igira. Nganuman kay sa layo labong na kaayo, og tungod sa kalabong niini expected nga adunay mga bunga. Nya pagduol ni Hesus sa kahoyng igira, nag-ayo lang ang iyang kalabong pero wa gyoy bunga. May lang tan-awon pero wala di ay nahimo. Gitunglo ni Hesus ang kahoyng igira. May gani ang kahoyng igira ra ang gitunglo. Dili ang mga tao, dili pod ang templo nga mo'y sentro sa ato ang pamalandong o pagbasa karon diha sa ato Ebanghelyo. Kay sa panahon ni Hesus, ang templo sa Jerusalem mo'y usa sa pinakanindot kaayo nga tan-awon. Pero nagdahom ang Ginoo nga sa kanindot tan-awon niini maghatag usab kani og kanindot nga kahimtang sa pagtuo. Pandiya sa ato Ebanghelyo, ang templo wala na mo padayag sa unsay tuyo nini nga moong paghatag og way katapusang mga panalangin o grasya. Nahimo na lang hinuon ang templo nga merkado, nahimong lugar sa mga gitawag pa sa Ebanghelyo tulisan, mga tao nga naguna-una lamang silang kaugalingon og dili iyaha nga Diosnon. O sa katapusan sa Ebanghelyo, sa diyang nangutana si gisultian ni Pedro si Hesus nga, tan-awa Ginoo, ang kahoy imong gitunglo. Wagin mo ingon si Hesus, bitaw no? Wa mo ingon si Hesus. Igora si Hesus nagtudlo nga kung mag-ampo lang gyud og tarong, ihatag ra gyud sa Ginoo ang unsay imong pangayoon. Mga igsuon, laktod nga pagkasulti, kung dadon laki ng Ebanghelyo diya sa itong pamalandong, hinaot nga una sa tanan, kining ato ang pag-ampo, dili lang pagpakitang tao o pagpakaaron ingnon, aron ingnon nga maampuon o baka puno ka sa grasya. Kundi atong pag-ampo, timaan sa ato ang tinuray nga gugma o debosyon ngadto sa Ginoo, o ang bunga niini dili tingali diha makita dayon pero mabati og masinati sa atong isig katawo ang atong mga bunga sa pag-ampo. Mao sab unta ang atong simbahan, di lang unta nimo salamin sa kanindot labi na baya nga naa kita naagid tunga sa syudad, kundi usa kini ka lugar diin kutob sa mosulod diri makasinati sa kalinaw, kahupay o gugma nga Diosnon. Mosab na diya sa matag usa kanato mga igsuon, hinaot nga di lang ta kay buotan o Diosnon tan-awon, kundi ato pong kinabuhi mabungahon o makapalambo sa relasyon sa usag-usa. Bitan-awa kuno niya ing tupad unsay tan-aw ninyo ana, mabungahon o dili. Wala nay bunga o kaluoy. Ayaw in tao kay matunglo tas Ginoo ni ana. Amen.
palihog manindog. Musampi kita karon ngadto sa Dios Amahan nga mibupo kanato sa iyang gugma, pangayo nato nga mugnaon niya sulod sa atong hunahuna ug kasing-kasing ang kasibot sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Busa magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magtudlo sa katawhan sa Dios, sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios, tungod sa gugma, inay sa kahadlok. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga magmatindanon kita sa sugo sa paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagpuyo diha sa kangitngit sa sala, makakaplag og kadasig og kaisog sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga dili gayud nato pasagdan ang mga masakiton, ang mga idaran, ang mga nagmingaw, ug sila nga nanag-antos sa nagkalain-laing mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa pahulaing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langitong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gihala diha sa pagtuo. Kini ug ang tanan namong mga pag-ampo among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kini among mga gasa, imaan sa mong guma sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalit di. Ang mahal mong alawas, subililhon mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad o sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang taas Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan, ibuking santos nga simbahan. O Dios among magbubuhat, ang pan ug bino nga among gihalad kanimo timaan sa mong paghigugma ug pagsimba, mahimo ta nga usa ka sakripisyo sa pagdayeg ug magdala kanamo nga na sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gyud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kagalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganho. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa makaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon nga amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ginharian ang gahom ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanhaa kaninyo. Ato ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ko amay kalawat kanimo, apan pumulong mo lamang, mamayo ako. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga mosulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot na ako mahilayo, ako sa hugot nagatuo. Ikaw sa altar, sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga mosulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon.
Magampo kita. O Dios sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdalawon ta kanamo sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili